Testing sa mga Picos machines, ugma pa mapahigayon sa Cebu. Kay wak pa pangabutan ng flashcards. Kapulisan sa daan bantayan nangandam sa posibleng pagtumaw sa tensyon nunod sa tinguhan ni Coro pag-asomer sa munisipyo. Tunnel sa SRP, ikakarga ng buksan o Bangalawa. Sa kauluhan, Pinay Rojas nagtabla sa labing wahing survey sa SWS. Senator Manny Villar naputang na sa ikatulo sa presidential race. Live gikan sa NTV CCTN News Center. Kini ang Balita sa alas 12. Mayroon ako nasab si Dante Luzon uban sa kinibukang puwersa sa NTV CCTN News Team. Hadod kaninyo sa NTV Balita sa alas 12. Karon sa detalye, hayan og mapa mo pahigayon og final testing og sealing sa mga precinct count optical scan kung Picos machines nga gamiton sa labing unang poll automation sa eleksyon karong Lunes. Kini tungod kay mga flashcards alang sa Cebu ug mapa magabot ug human unya sa pagbutang niining ngadto sa mga Picos machines himuon dayon ang pagtesting. Pato ni Provincial Comelec Supervisor Marco Lionel Castellano nga karong adlaw ikatakdang mangabot ang mga flashcards alang sa Bohol, Negros ug Siquijor. Kini tungod kay mas menos man ang ginaghanom sa mga flashcards sa mga dapit kunita di sa Cebu nga nagkinahanglan og kapin sa 3,000 memory cards tungod sa kadaghang botante niini. Gipasalig sa Comelec kay ilang himuon ang pagtesting sa mga Picos machines sa Urugma hangtod na sa Domingo aron pagsiguro nga di kini mopalyar karong Lunes. Samtang si Cebu Arsobispo Ricardo Cardinal Vidal nanawagan sa mga Cebuanon pagpahigay ng prayer vigil doon sa mga polling precincts. Ay gayon nga mohimo na sa pagtesting ang Comelec sa mga Picos machines. Ang mga parokyano giauhag sa pagpundok o pag-ampo sa Santos nga Rosario alang sa malampuso ng limpyong piniliay. Gipangandaman karon sa kapulisan sa probinsya ang posibleng pagtumaw sa tensyon sa daan bantayan dunod sa tinguhang pag-asomer sa kampo ni Engineer Augusto Coro pagkamayor sa buong Luzon. Kini human ang Comelec and Bank may paggawas ng desisyon nga nagbasura sa ipasakad motion for reconsideration sa kampo ni Mayor Sun Shimura o Vice Mayor Maria Luisa Loot. Mas gipaboran sa Comelec and Bank ang desisyon sa korte nga nagdeklarar kang Coro sa iyang running mate nga si Dr. De Leon na makibidaog sa pagkamayor ng Vice Mayor sa daan bantayan siniaging 2007 election. Apan si Mayor Shimura may bahad nga hayan mahitabo gyud ang kagubot kung mupugos ang kampo ni Coro sa pag-ilog sa munisipyo. Si Coro sa iyang bahin maingon nga wa nay babag alang sa ilang grupo sa pag-asumer sa katungdanan. Gikatanglan ng buksan ng mga lawa ang labing unang tunnel sa siyudad sa Cebu nga na mahimutang sa South Road Properties kon SRP. Ang pagbukas sa tunnel ug mga lawa ay dungan sa formal usab nga paglusad sa 290 hektaryang lupa nga gi-reclaim nga gitawag na karon og SRP. Ang nasundong kagamhanan mo ay migasto sa tunnel nga mikabad sa kapin sa 2 bilyones pesos ang budget. Gitumong kini aron sa pag-decongest sa trapiko sa mga sakyanan nga moagi sa SRP paingon sa siyudad sa Cebu. 24 oras nga buksan sa publiko ang maong tunnel ugma sugod sa alas 12 sa udto apan human niini sirhan pagbalik kaya formal nga pag-inagura sa tunnel sa sunod buwan pa man ipahigayon. Matod sa kagamhanan sa siyudad sa Cebu nga andam na usabang tanan alang sa paglusad sa SRP ugma. Ang paglusad sa SRP gidungan usab sa katapusang pagpangampanya sa kampo sa Bando Osmeña pundo kauswagan kun BOPK nga gipangaluhan ni Mayor Tomas Osmeña. Karon sa balita gikan sa kauluhan ng Comelec, gimanduan sa pagbutyag sa detalye sa ilang pagpangandam samtang Binay o Rojas nagtabla sa labing wahing survey. Apan ang rating ni Manny Villar, may kanaog. May report si Divine Marshall Flores. Ang Korte Suprema mimando sa Comelec pagbutyag sa mga importanteng detalye sa ilang gihimong pagpangandam sa eleksyon karong Lunes. Kini naglakip sa mga security features sa Picos machines, ang software nga gigamit ug ang mga source codes ug ang terms of protocols sa ipahigayon nga random manual audit. Samtang karong adlaw ang Korte Suprema gikatakdang desisyon sa petisyon nga gipasaka sa labang hukmanan nga nag-awhag sa pagpospon sa eleksyon karong Lunes. Ang Commission on Human Rights kung CHR sa ilang bahin mibahad nga hayan manubagyod ang Comelec ug Smartmatic kung ugaling adunay mitabong failure of elections karong Lunes. Pipila ka adlaw sa dili pang eleksyon may pagawa sa ilang labing uwahing survey ang SWS alang sa presidential ug vice presidential race. Ang maong survey gipahigayon niadtong Mayo 2 ug 3 nga din adunay 2,400 ka mga respondents.
Sa maong survey, ang rating ni Makati Mayor Jijumar Binay misa ka og 12%. Kadin sila nagtabla na ni Senator Maruhas nga pulos nakakuha og 37%. Niadtong Abril, si Binay nakakuha lang og 25%, samtang si Rojas nakakuha og 39%. Apan sa labing uwahing survey, ang rating ni Rojas mikunod hinungdan nga sila nagtabla ni Binay. Samtang ang rating ni Senator Loren Ligarda mitibugsok og 12%, gikan sa 24% niadtong Abril, karon nahimo na lang 12%. Sa presidential race, si Senator Noynoy Aquino pabiling nag-una nga nakakuha og 42%. Apan ang nakapakurat sa mga political observers mo ang pagkanaog sa rating ni Villar nga kanhi ikaduha sa survey karon nahimo nang ikatulo kay mitibugsok usab ang iyang rating. Si Irap mo'y second place karon nga di nakakuha og 20% sa labing uhing survey. Samtang si Senator Manny Villar nakakuha lang og 19% kadin siya na ang ikatulo. Divine Marshall Flores nagatod sa Balita sa alas 12. Ug mao to naglangkob sa NTV Balita sa alas 12 sangan sa kinidibukang puwersa sa NTV CCTN News Team ug Technical Team ako si Dante Luzon. At ang ikarong hapon ng balita karon. Up next, atos kamisa madukan live gikan sa CCTN Chapel. May good to.